Ako si Ruel ginaingon. Mahal ko ang akong asawa. Kung nahitabo man nga nakahilabot ko og laing babae, wa man ako giuyab. Igo raman ko nagpabayad. Busa, dili ko angay nga hukman nga nakasaha, kay wa man ako pasagdi ang akong pamilya. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Naghilak mo sa iro na ako eh. Asa man ka siya manaog? Kining, ma'am! Asa man ka manaog? Niya naman tas dapit nga imong giingon. Sa unahan ng taxi driver, kanang dako nga bay nga ang gate color green. Ay, katudi ay. Doon na lang di ay ta. Aniyan na ta, ma'am. Hinong na tayo ining dako nga bahay. Salamat. Oh. Ma'am, imo man kung gitutukan. Di arang ako plite. Imo na ng sukli. Hala ka dako gud ini, ma'am. Usa ka libo na 200 kapil naman ang tax meter, ma'am. Ako nang gusto. Imo na na. Ay, salamat, ma'am. Sana Sa dili pa ko manaog. Mangutana unta ko nimo. Unsa na, ma'am? Mahal pa nimo imong asawa? Huwag ka ba makasuway nga nagluib ka niya? Ha? Ma'am, nganong ingon ana man ang imong pangutana nako? Kay ngano di ay, ma'am? Giluiban ka ba sa imong bana? Ha, ma'am? Busugan ako dong ay. Salamat ha nga nakauna-una jud kag ulit ting paniud to. Nya nagdapat jud kag lechon manok. Unsa man nakapakyaw tingali ka no. Ingon anak man gud ka basta makaigo ka, kalit kag uli nga magdaog lechon manok. Gusto ka day. Nakajakpat ko ron. Dunay Amerikano nga misakay nako. 200 kapindra ang plate niya. Usa ka libo man yung gihatag. Og wa niya pangayo ang sukli. Hala no, kabuutan gud sa Amerikano dong. Oh, maog yun day. Nya, sige day. Kusog naman sa ko. Kinalhipo sa tong kinanaan ha. Balik sa ko drive. Miuli lang ko kadiyot. Kay anhi ko maniud to. Sige dong. Amping sa pag-drive ha. May untag makalaing Amerikano ka nga musakay nimo. Kani day. Portos ta kadali no. Ha? Anak ko kadali bo. Ano na nikabot nimo uy. Kanang gikan na kamugrahe sa imong taxi ba? Wa pa ko'y ligo uy. Baho pa kay kong angso. Agay! Baho ko nimo nga mutila gid ka. Nao pa ni hugas ang akong abaya. Sige. Ato na lang ko day. Magkuha ko gamay ining litson ha. Akong ihapit og hatag ni tatay. Yawat ta lang makakaon pud to og lami. Sige dong. Okay ra. Amping sa pag-drive ha. Sige day, ari na ko. Doonan ko sa bahay ni Tatay Mando. Nagtuog ito day milba nga Amerikano nga pasayro ang mihatag nako og kwarta. Pa itong magnanit uy. Klaro ba kayo nga humot ito. Ubus! Doon na ako naibabay ang iyang bana. Ang namabay mang pudi ang bana nga kwapa man siya Ma'am Nanit. Kalami, ada ba itong babayhan na Kambusugan ako sa mong sutan doon O sa itong gisutin niyo man ako, nak, ha? Babae nga dato lang, masakay niyo mo. Uwa niya, pangayua ang sukli sa usa ka libo nga yung diplete diya niyo mo, ha? Utay. Huwag ngayon pa siya sa akong cell number. Kay basing ko magumpra siya para sa ilang bahay. Ako iyang kontakon. O sa itong giingon mo? Nagilak siya kay ang iyang banya nga mabay. Iyang nasakpan, mga ba doon? Mo ni iyang sulti, tay. Aha. Wapa rin Ma'am Nanit, uy. Ganun,
Na mabay mo yung baon na, eh. Gawang di man yun nga mawang kintasyon dong, no? Bisan ikaw, kung doon niya ilang babae nga gwapa, sa imong gwapa pa si mong asawa, o niya, mag-ibig-ibig yan mo, ay, niya, makapangabit ka dong. Niya, makapangabit ka niya ng kaya dong. Tay. Ay, God. Ay, kanang di mahitabo tayo, eh. Di, gud ko mga bitay. Di, gud tay, mando. Bantay bitaw ha. Mga bit gani ka. Pikatan tayo ka. Kaya ibang asawa niyo mo, usahay. Nagkalkag ng buhok niya nga. Huwag panudlay. Okay naman ko na, tay. Nga naman di nga, kalkag og buhok. May man buhok ang atong jero ng ubos man. Ngala. Sige. Nindot nga kung dili ka mga bit. Kibatira ba niya bisiw ha? Kasuway na ko anya sa una ay buhay patos nga niya mo. Oy, nangabit ko. Okay. Sus, basta nimalasan ako ato eh. Ginimalas yun ko. Kaya nangabit bang ko. Anong ginimalas man ka, tay? Ay, nasakpan sa banya sa akong kabit. Dunggab ko. Malas kayo. May ganiti. Nakalayat ko sa bintana. Pero samdan ako eh. Ay, ang ako lang sutihan si nanay niya mo na ito gayon na nga. Gipariglahan ko. Mao na, namakakpod ko. Gikan na to ay nataktak ko sa akong trabaho. Sang di malasya yun. Mao nga bati, ginang mga bitdong. Bati, doon nga. Nanette. Mana, Mami. Huwag naging mo pa ulit sa bahay si Robert. Doon na siya magpunta sa bahay siyang kapit. Pasag din na siya, oy. Total naan naman nimo ang inyong anak nga gamay pa. Ikaduha, may kaugalingon ka man nga negosyo. Di ka magutman. Makapaeskwela kas imong anak bisan pa bisag unsay kurso nga iyang kuhaon kun mo dako na siya. Ang akong problema, Mami. Kini mga akong ubos. Initukar sa akong gana ba? Problema ko kaigot naman lang kung maghapyod. Ay, do na may kinatao sa lalaki nga di battery. Pagpalit lang anak na. Kanang dako nga di battery ang palita para happy ka. May gamit? Mausad. Akong i-share ni mo. Ani namang yun ni. Ay, lain na nang mag-share, Mami. Uy, di ko Palit og imo, uy. Ang ako. Palit og imo. Di ko ganana ng battery, uy. Kay. Di ko. Gusto kong init. Na. Gusto ko ka ng original yun nga kinataos lalaki nga ko ang kuanon. O doon na ako'y nahuna-hunaan, Mami pa. Sa kalalaki nga akong bayran kung mutukar na lang ang akong gana. Nanette. No, Parts. Sikaw na una dato nga ngayon si mong number. Sige, Parts. Ayan. Butoy nga nung sige magunhuna niya. Abinin mo, ikaw sa ngayon takas Oh, no. number. Yaron, kamo lang tayo tawag niya ba na unsa. Lagi? Wag ko makaunha na anak da. Huwag masuk ko'y plano nga magbinuang sa kong asawa, God. Kaduha, dato siya. Imposible kayo nga budaginot siya na ako. Tupida. Mabaya na pa, Parts. Maigo na sa kanta ni Max Urban nga. Ansa? Balik ning murag bukton ko, Fred. Forbida, no? Rara mo ng bakte ni mo, ha? Ha? Pangita gina, bisag asa ka, may bisag pobre ba? Uy, Bart. Uy, saman? Oh, imo lagi cellphone. Ring-ring mo lagi na, ha? Pas ang dato ng bahay na wag ni mo, ring-ring, oh. Ay, basin ako ning asawa. Ay, sus. Asa akong tanawon, bi. Oh, Gampir man ni. awa na, mo na. Ring-ring na. Answer. Ay, saba. Okay. Hello? Kinsa ni? Hello, Roel. Ako ni si Nanette. Ma'am Nanette. Ikaw din ni ma'am? Drive ka rin? Oo, pero niuli sa ko kadiyot kay naniud to ko, ma'am. Iyay. Ay, ako sa bahay, di. Nagatultol naman ka din, hindi ba? Diyang misakay ko ni mo. Iyay. Ay, ako kay musakay ko ni mo. Adto sa inyo, ma'am? Ay, ato mo? Ay, sapa ko siya. Ako'y kumplahon ko. Sige, ma'am. Karon din, ma'am. Mano kasi inyong bahay? Masisira ang buhay mo.
tungod sa dako nga bay ni Ma'am Nanette. Manaog ko ng taxi ug magdurbil ko. Siya man ang gawa sa gamay nga pultahan sa dakong gate. Ayoy! Kinipisig Huwag mong ni nang subukan. isulo. Masisira ang buhay mo. Naog ko na. Ma'am Nanette! Hi. Salamat nga ni Aka na gyud. Kasing bugs panti eh. Wa bagi siya bra. Stang tatul ira. Uy, gitutukan manggut ko nimo. Langkot kaya akong books, no? Hasta nga akong panty, no? Mangumpra magkata, ma'am. Wala lagi ka magilis. Tanaw na sa suit sa pay na. Tana, Ruel. Ma'am, gigag ko gihagkan ko nimo. Muta ni mo, ma'am. Ito, this kwarto mo lahos na. Tana tayo. Ma'am. Ang kadidihon ini, ma'am. Ako kay bunog. Paubos. Atos upos. Ito na si Umara. Sige na. Wala ni panty. Sige na. Taustos tayo. Wow. Kahamis. Bagong shave. Kapuglo ini. Kakilo kaya Ruel. Ay, kapag ko sa mapapausap ko. Akatos kig ani, uy. Tambok kaayo og taas. Akalayo ra sa kong bana ani, Okay rang dito mo balik. Ma'am, hinahina siya ba ko kay sakit ang ngipon, ma'am. Agi mingaw na ko gingon ani. Ma'am, plaster gigda pa ti. Mamang giibot Gilamit ka kayo. ginahan pa ko. Plaster giglamit kayo, ma'am. Sige. Sibog be, kay hapit ka mahog. Mas tindot man ang kilid. Dili. Ayan, virginan ko pasabot. Okay, kada ko. Kataas. Ay, kasakit, anak. Kasakit ang tugay ng patilaw. Takot na bida eh, ma'am. Ruel. Paspasi. Paspasi. Ruel. Berti na mong tagbawa na muduha ni Ma'am Nanette atong higayuna. Human mi nakakuha og tulo ka round, iya kong gihatagan og 10,000. Isip bayad ko no sa akong paglipay niya. Dagdag pila ka adlaw, nanawag na sad siya aron iya kong padtuon sa ila. Lipay kay ko. Sana all. Lipay kay ko kay lami kay siya. Unya, iya pagyo kong bayran og dako nga kantidad. Haskang hayahaya nako. Bago ito magkasama ang kaagi ni Ruel, dinhining tulumanon. What's the style? Askang haya-haya is style.